Pwede. Pwede. Talita ka na bisto. Anong time no siya? Purmaw ka baga. May meeting kaya ako ngayon, pwede. Ugay, asinsado ka na. Basic kan pwede, basic. Tawon ta ka palang ki flyers, oh. Networking an padi. Tarabangan kami dyan. Iyo. Magayuro nang kitaan mi dyan padi. Kaso maluya ako pag-arugan padi. Baku yan padi problema. Willing akong magtukdo sa imo. Aram mo man sana ako. Maluya ako sa mga benta-benta. Okay lang an. Patok iningon yan padi. Ultimo 5 years old. Member digdi. Ang product mi digdi, halos pigagamit ko yun kang gabos. Mapalokal o international yan pa di. Kaso, pirmi ako busy pa di. Maya mo explain ko sa imong kimadali. Sige na. Sige. Ang company mi ngunyan pa di, 2 years pa lang. Pero, milyon na ang member digdi. Maski anong bansa na pa di. Iyo. Orag pa lang talaga. At iyo. Ang main office kang company mi pa di is sa China. Ano man ang mga product nindo? Ang number 1 product mo niyan is face shield. Aram ko nagagamit ka ni Pans na nagduduman ka sa saod, sa grocery. Tas iyo. Tas ang panduwa, face mask. Makusog niningon yun pa di. Ang pantulo, alcohol. Dawa sa ka dyan na mul magduman. Magamit ng alcohol. Dahil kadigdi pa ding lugi. Pero ngunyan, ang priority mo digdi is yung mga taong positive. Pwede malitin ako pwede? Pag-isipan ko pwede yan. Text takan sa chat takan sa pwede yung. Malitin ako. Hindi pa ko tapos. Ang tigaan na pwede positive.